Luyo sa nagpadayon nga search and rescue operations sa Philippine Coast Guard sa naunlod nga MV Tricia Kirsten 3 sa kadagatan nga duol sa Balok-Balok Island, Basilan Province. Laing distressed vessel ang ilang nasagap ug nangayog tabang bandang alas 4:47 sa kadlawon Pebrero 2, 2026 duol sa Pangasahan Island, Basilan. Subay sa report sa Coast Guard District Southwestern Mindanao, ang MLASX Express 2 ang nagpatabang human magub-an og rudder kun timon. Ang lansa nagikan sa Bangingi sulog og padulong sa Zamboanga City dihang nagub-an kini og steering rudder mao nga dili kini makalabigar og insaktong direksyon. Sakay niini ang 210 ka mga pasahero ug 15 ka crew members. Narespondihan kini sa team sa PCG sakay sa BRP Tobata MRRV 4401 ug malampuso nila nga napasakay ang mga sakay niini. Giguyon sab sa BRP Tobataha ang nagub-an nga lancha padulong sa Zamboanga City. Luwasab nga nakaabot sa ilang destinasyon ang mga pasahero sa lancha. Linaw sab ang kadagatan ni adtong higayuna. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.